Sirach 21. Anak, nakasala ka ba? Ayaw kini buhata pag-usab o pag-ampo nga pasayloong katungod sa imong nabuhat. Likay ang sala sama nga molikay ka sa usa ka bitin. Kung magpalabi ka pagduol niini, sama kini sa usa ka leyon nga mupaak sa imong kalag ug malaglag ka. Ang tanang buhat nga supak sa balaod magbilin og usa ka dili mamaayo nga samad. Sama sa samad gikan sa usa ka espada nga duhay sulab. Ang usa ka tawo nga bangis o mapahitas-on mawad-an sa tanan nga iyaha. Ang pag-ampo sa kabos patalinghugan gayud sa Dios ug tubagon dayon. Ang dili modawat og pagbadlong makasala apan ang mahadlokon sa Ginoo sa kinasingkasing maghinulsol. Ang usa ka tawo mahimo nga bantugang musulti apan ang but-an nga tawo makabantay kon masayop siya. Ang usa ka tawo nga nagtukod og usa ka balay ginamit ang salapi sa ubang tawo sa marang nga nagtigom og mga bato alang sa iyang kaugalingong lubong. Ang usa ka pundok sa mataw nga walay pagtahod sa balaod sama sa usa ka bugkos nga sugnod, matapos sila sa usa ka nagdilaab nga kalayo. Ang dalan nga laktan sa mga makasasala hamis ug binakbakan apan magdala kini kanila ngadto sa kalibutan sa mga patay. Ang magtuman sa balaod makapugong sa iyang kaugalingon. Kung nahadlok ikaw sa Ginoo sa tinuoray gayod, makabaton ikaw og kaalam. Kinahanglan nga hait ka og salabutan aron makakaton bisan unsa. Apan usahay adunay nagpakaron ingnon lamang nga hait og salabutan o makapalagot kini sa mga tawo. Ang kahibalo sa usa ka tawo nga maalam sama sa usa ka suba nga dili gayud mauga, sama sa sapa, sa maayong tambag nga kanunay nagdagayday. Sa laing bahin ang usa ka buang adunay panghuna-huna nga sama sa usa ka tadyaw nga buak. Ang iyang makatunan mawala lang dayon. Kung ang usa ka tawo nga edukado makadungog og usa ka maalamong panultihon, magdasig kini sa iyang hunahuna ug magdala kaniya ngadto sa laing mga panghunahuna. Apan kung tawo nga ignorante ang makaduog niini, iya kini isalikway og kalimtan dayon. Ang pagpamati sa usa ka tawo nga buang-buang sama sa pagpanaw nga magpas-an og usa ka bug-at nga palas-anon. Apan usa ka butang nga makalipay ang pagpamati sa isulti sa usa ka tawo nga maalamon. Ang mga tawo mahinangop sa pagpamati sa usa ka tawo nga makinaadmanon ug matinud-anon sila nga modawat sa iyang mga panghuna-huna. Alang sa usa ka tawo nga ignorante ang kaalam walay kapuslanan sama sa usa ka balay nga naguba. Wala gani siya makasabot sa mga butang nga iyang nahibaluan. Alang sa usa ka tawo nga walay buot, ang edukasyon sama lamang sa usa ka posas. Apan alang sa usa ka tawo nga but-an, sama kini sa mga pulseras nga bulawan. Ang usa ka tawo nga maalamon magpahiyom sa hilom, samtang ang usa ka buang mo kagi sa pagkatawa. Ang usa ka tawo nga kuwanggol mulili diha sa pugtahan sa balay sa laing tawo ug unya mosulod lang dayon. Apan ang usa ka tawo nga may kasinatian ug may maayong pamatasan magbaton og igong pagtahod sa pagpaabot didto sa gawas. Ang pagpangukoy diha sa mga pugtahan mo'y dautan nga pamatasan ug bisan kinsa nga may jutay kaligdong maulaw sa paghimo niini. Ang tabian nga mga tawo magsulti mahitungod sa mga butang nga wala sila'y labot. Apan ang maalam
maghuna-huna sa sangputanan sa ilang isulti. Ang mga buang-buang magsulti bisan unsay moabot sa ilang hunahuna. Ang mga tao nga malamon maghuna-huna sa dili pa sila musulti. Kung ang usa ka taong daotan magtunglo sa iyang kaaway, nagtunglo siya sa iyang kaugalingon. Ang tigpanglibak nagdaot sa iyang kaugalingon ug ang tanan niyang silingan mukontra niya.